Karon adlaw sa Biyernes, sa ikaupat nga semana sa Pasko sa pagkabanhaw. Ang unang pagbasa karong adlawa, daling masaypan nga usa ka panghimaraot batok sa mga Hudiyo. Sa makadaghang higayon latas sa kasaysayan, kining sayop nga pagsabot maghatod ngadto sa pagpanglutos ug sa kabangis batok sa katawhang Hudiyo. Apan dili gayud unta ingon niini. Sa dokumentong Nostra Aetate, ang mga kaobispuhan sa kalibutan nga nagkatigom para sa ikaduhang Konsilyo Vatikano, mipatataw niini nga ang mga Hudiyo sa panahon ni Jesus ni sa atong panahon karon, dili sila responsable sa kamatayon ni Jesus. Samtang pipila sa katawhan sa Jerusalem, kasagaran mga pangulo, nakigkonsabo uban sa mga Romanhong pangulo aron sa pagsilot kang Hesus tungod kay dakong hulga siya sa ilang gahom. Kung tan-awon nato sa masa nga pagpatay sa mga Hudiyo ug sa padayong pagdumot batok sa mga Hudiyo, mahinungdanon nga ang mga Kristohanon kinasingkasing nga mudawat sa pagtudlo sa simbahan mahitungod sa kaliwatang Hudiyo ug sa Judaismo. Si Jesus ug ang iyang mga apostoles silang tanan mga matinud-anong Hudiyo. Mitambong sila sa sinagoga ug misaulog sila sa mga kapistahan sa mga Hudiyo sama sa pangilin sa pagsaylo, sa pangilin sa mga tabernakulo ug sa pangilin sa paghalad sa templo. Ang Dios mitawag sa katawhang Hudiyo nga iyang katawhan ug ang Dios wala gayud mapakyas sa pagtuman sa iyang mga saad. Dili gayud mabakwi ang iyang kasabutan tali kaniya ug sa katawhang Hudiyo. Pamalandong. Sa akong bunyag, ako giangkon sa Dios nga iyang sinagop nga anak. Nagmatinud-anon ba ako sa akong mga saad sa bunyag? Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Mga igsuon nga kaliwat ni Abraham ug kamong tanang dili Hudiyo nga nagtuo sa Dios, kita mao ang gipadad-an ni ining mensahe sa kaluwasan. Kay ang mga tawo sa Jerusalem ug ang ilang mga pangulo wala mahibalo nga siya mao ang manluluwas, nihisabtan nila ang mga pulong sa mga propeta ug bisan wala sila'y nakitang katarungan sa pagsilot kang Hesus sa kamatayon, ilang gipangayo ni Pilato nga patyon si Jesus. Ug human nila mabuhat ang tanang gisulti sa kasulatan mahitungod kaniya, gikuha nila siya sa krus ug gilubong. Apan gibanhaw siya sa Dios ug sulod sa daghang mga adlaw nagpakita siya ni adtong miuban kaniya gikan sa Galilea ngadto sa Jerusalem. Sila karon mao ang iyang mga saksi ngadto sa katawhan sa Israel. Ug mianhi kami aron pagdala kaninyo sa maayong balita ang gisaad sa Dios ngadto sa atong mga katigulangan nga iyang buhaton, gibuhat niya karon alang kanato nga ilang mga kaliwat pinaagi sa pagbanhaw kang Hesus. Sumala sa nasulat sa ikaduhang salmo, ikaw ang akong anak, karong adlawa, nahimo ako nga imong amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Ikaw ang akong anak, karong adlawa, gianak ko ikaw. Nagbutang ako sa akong hari didto sa Siyon, ang akong balaang bukid.
Isangyaw ko ang sugo sa Ginoo, ang Ginoo miingon kanako, ikaw ang akong anak, karong adlawa gianak ko ikaw. Ikaw ang akong anak, karong adlawa gianak ko ikaw. Pangayo kanako ug hatagan ko ikaw sa kanasuran aron maimong kabilin ug sa kautlanan sa yuta aron maimong katigayunan. Magmando ikaw kanila sa baston nga puthaw, buk-on mo sila ingon og kulon nga yuta. Ikaw ang akong anak, karong adlawa gianak ko ikaw. Ug karon o mga hari, pamati kamo. Pagmatngon kamo, mga nagmando sa yuta. Alagari ang Ginoo uban sa kahadlok ug pagsadya kamo diha sa iyang atubangan uban sa pagkurog, simbahan ninyo siya. Ikaw ang akong anak, karong adlawa gianak ko ikaw. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak ug muadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kun dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan niini. Ug kun atuan na didto ug makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako ug kuhaon ko kamo aron bisag asa ako atua usab kamo. Nahibalo kamo unsaon pag-adto sa dapit nga akong adtuan. Apan si Tomas miingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kun asa ka paingon. Busa unsaon manamo pagkatultol sa dalan. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kundili moagi kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.